Meron. Sulpan ako ang gas. Agan. Orasyon ni Bugasi, dili kabantay ang bugas kawate. Beratur ang lady eh. Beratur ang bugas no? Dito sa ikon ni. Dito sa Panay-Panay. Panay-Panay, Davao Oriental. Ini asa ilang bugas diri eh. Kunti kayo ba? Tanian pa jud kayo. Angan. Di ba ka sila masukuan, no? Ako ba yung suod na sila kong bulsa sa dulo, no? May tao. Silupin na. Huwag yung tao ba eh? Asan ang tao din eh? Bugas no? Bugas ni? Isang gatos to? Banay-banay? Ini may tao din eh. Anak bugas eh. Tao. Meron. Sulpan ako ang gas. Hoy, nangawat ka ang gas. Ibalik. Mapriso kita nago. Ngayo, may tao dito. Asan ka na lang? Sure di ha. Hala ka di ha. Mayo ka na natin kita sako. Ito bang ang sako? Milabay ang usa ka oras. Ya. Akan iti, bulibay ni iti. Bulibay ni. Wani kabalo ba nga ako'y kwarta ba? Ako gani dagan karon. Munggo saan ni isa pala man iti. Munggo kanang munggos tino? Munggos. Onde na. Munggos nga kanang gilakan bitaw. Oo. Aray, kinoko. Pas. So, apa kape na to te? Pakapin ko sa kuan. Sa kodi. Kani karon. Lain juga siyang ako'y kwarta. Ipit yun ito. Tama na siguro na eh. Balipila man ito eh. 50. 50. Run. Itil, pwede?
Mumbai, boss. 100. Huwag subukan. Masisira ang buhay mo. Ako si Roro no Zoro. Cinco? At malaki yung pututoy ko. Unya na lang mo palit, boss. Balik na to. Salamat, boss. Ako rin balikon ka. Wala mo ko kwarta ko doon. Balik, sunod kuan mo ko sundo, sunod bulan pa ba? Mait lagi kayo lagi, dugay mo ko mo sundo ko. Balikon na ako niya. Bulan ako na balikon te. Hoy! Bayarin na! Ayaw pag kumali ako yan. Bulo ka nagalisod ka. Asa lagi kan? Asa lagi kagdala? Ay, anar na masayon. Di ba nagsikag yaw-yaw nga. Wala tayo bugas. Wala tayo sudan. Ay, nakauna-una ko ito. Banay-banay. Kunya, siyempre wala ko kwarta. Papalingki ko, wala kwarta. Hay. Awa. Diyon sa man nimo, na wa may kwarta. Na may lalaki dito ganiha nga kining nangihi skilid. Kunya, mupalit unta ko. Kunya kay wa may tao. Ade ako na lang gibit-bit ning isa ka silupin nga isda di libre wala bayad. Yawa gud nimo gud. Unsa pa Ganay. man ang uban diha? Gulay. Dito mo kong palingki ganiha nya. Pag ato na kong palingki, dili pa bayaran sa mga tao dito. Wala man po yung tao ilang tindahan. Pag ato na kung walay tao ilang tindahan. Maayo. Oo, ana ra kadali. Yawa gud Kung nimo. man dito malingki nga way kwartahay. Oh, may mga gulayon oh. Oh, naay pansit. Nagpakaulaw-ulaw niya makasakpan daw ka dito ah. Dili man kay nananghid man ko mapriso ka kung mangawat ka. Wala mo ko nangawat, nananghid man ko sa nangwa kong kamatis. Unsa man ang isa Kamatis. diha? Napalag Akaning pan, ako ning giutang kay wala mo ko'y kwarta palit niya. Ingko te, pa-ordera ko ana te. Ana order ko. Paghatag niya, ingko sunod balik na lang bayad te. Ani, okay man siya, wala man siya ka-react. niya makabalik pa ka dito. Dili na. Di na ko kabalik kay Maayo. iyam taong gukron, ya di man siya kaapas. Nya kani ha, pag sulod na ko dito, tay walay tao lagi. Nagpakaulaw-ulaw ra gyud ka sa imong gibuhat ba? Masakpan ka ng style mo. Wala na siya problema kay dili man na siya illegal. Unsa man din na? Liga. Legal na siya. Pag sure diha ah. Ang pagpamalingki bisag walay kwarta, legal na, wala na problema. Sa imuha. Ha? O basta kay ako ang tambag sa nananaaw karon. Ha? Oh, Huwag subukan. Masisira ang buhay mo.